channel. It's been a long while. Today, I'm gonna show you unsaon paggamit sa inyong iPhone nga maka-access mo sa ChatGPT o uban pang mga news and local updates sa inyong lugar. So sa inyo na kini, first adto mo sa inyong App Store. Search lang din nyo diha, App Store, click App Store, and then search ninyo Microsoft Start App. Type niyo na, then click search, then gawas na siya ang Microsoft Start nga app kini nasa taas pinakauna. Kung wala pa mo naka-install kani ako naka-install naman, so i-open na lang. But kung wala pa, i-install lang, i-click lang na get nga button or and then follow the